Ah, nagkaon pa itong mga baboy mga katil. Ano boros na silang tulok. Napay isa dito boros po. Boros na sila, wala pa noy. Wala pa gabulan. Ang ilang tiyan. Bago pa rin sila naulagan mga tulo na kasimana nilang kan gikan atong naulagan sila. Ilan na ning boros kay sa ginagmay mong pakaon mabusog na sila maayo ba dako ilang tiyan. Kana lang nga atong update karon mga katil. Good morning. Kape gud murag nay kape gunitan.